mga binati o minahal kong matalumnan. Okay, Domingo karon niya adian na sabta sa Canigao Island, September 4, 2022. Okay, magsugod na po ta guys sa ato ang advocacy nga manglimpyo sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Maral. Iko live diri sa Canigao Island. Okay, magsugod na ta guys diata sa atubangan nga porsyon. Okay guys, maunig kahintang sa atong maunig kahintang guys. Kaning mga basura guys na ano. Okay, kaning mga kuan guys, dah dia mau ni agkahimtang mampuan tagung tidak ta guys mau ni atubangan sa Canigao Island. Oh okay, di atas atubangan nga porsyon. Okay, manguha tag mga basura guys para sa katong ganahan mo suri dire. Welcome mong tanan nga mo tan-aw, mo bisita sa turismo dire sa lungsod sa Matalom. Manikahimtang guys ato ang katong ganahan mo sorry sa ato ang turismo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga guys. Okay, manuro ta guys kay daghang basura. Guys na mga plastic di sa itong is guys. Okay, katong musoroy dire. Welcome mong tanan nga mo bisita sa ato ang okay. Ini guys, mao ni nga atubangan sa porsyon sa Canigao Island. Okay, ako manghinaot nga ang atong basura di na to ipatakag bilin. Okay, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod. Iko PP live diri sa Canigao Island, ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay, September 4, 2022. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mo'y susi sa kalambuan sa itong lungsod.